Tuman, Di ba, bota na tong silingan pa. ano nakaingon lang ka? Kaya magatag man silang biningit. One eternity later. Ay, pala ako. First binignit! Lami. First binignit! With pakapin lumpia! Grabe gini si Jara ba, pag magka-vlog ni makadungog yun yung mga buta nga silingan ba. Ikaduhang hugna! Usa dihang wa mi nag-expect nga napaday maabot nga biningnit ug among gidawat nga pagduduha kay hasta magining lamia. Daghang salamat kay sa mga silingan nga pinangga jud mi ba. Thank you! Ako sa vlog. Ikaduhang hugna ni. Oh, tara. Ikaduhang hugna. Ug sakto kay ni pag-abot sa bagong biningnit kay katong una hapit na mahurot ba. Ang una, urot na. Pero naipahabol, bago. Stang lamia. Ilan na binignit jar? Kaupat. Kaupat na? At tinawi guys, may siya jelly. Grabe. Gawa na ni mong binignit jar, oy. Butan na namang silingan. Ito ka. Butan na natong silingan. Alangan, di mangatag. Nangatag yun. Ano, ang jud na ang silingan. Ano kita, wala na tanang hatag sila ha. Yun, wala mang kay kwarta. Ah, wala kwarta. Kay nag-vlog ba yata to ha? Tapos, wala daw kay kwarta. O, edi. Kaupat na lang ko kay lami man. Lami man lang eh. Sa dihang si Jara grabe jud ay mukha og biningnit ganina nakaupat na karon ikaduha na. Ay purya-buya gyud ni bataa. Yummy. Kadua na ni ba? Pag humagkaon ni Jara sa bininit niadto day mi og misimba. Pag humagsimba niadto day mi sa sementeryo kay gusto si Jara mudagkot og kandila siyang lolo dito ah. Timing kayo pag abot na mo diri ah. Ni ulan ba? Ug nikuha di ko binignit na init-init pa. Sakto kay sa panahon ba nga medyo ulan pa. Ug lipay kay ko kay daghang kay kog butan nga silingan ba ug si Jara perting lipaya.